Sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. And yan, usab ang tulumanon nga giuluhan lanog sa kamatuoran nga gipasiugdahan sa Bible Apostolate sa Diocese of Dipolog. Ubana sa mga ginsakpan niini nga mga Catholic Faith Defenders. O kini maong tulumanon nahimo ubos sa pagtugot sa ato gayong halangdong obispo, Most Reverend Severo Caermari, ubana sa mga kaparian nga mialayon kaniya sa pagpangamahan dinhi sa ato nga dapit, no? Dinhi sa atong Diocese of Dipolog. O ato na lang usab paunang pagtahod o pagyukbo kaniya, no, sa atong obispo o sa tanang mga kaparian, no, nga uban kaniya, no, sa sa gimbuhatong pastoral dinhi sa atong dapit, no, sa Diocese of Dipolog. O dili po nato kalimtan ang atong pagtahod iyukbo sa atong amahan dinhi sa istasyon, no. Manager Jet Upilak, no, uban na gyud sa tibok staff dinhi sa mga istasyon. O kaninyo nga mga naminaw karon, mga Katoliko, dili Katoliko, sige hapon atong pagyukbo kaninyo o sa tanang mga kauban nako, no, sa CFD o Bible Apostolate diri sa ato kadapit akong pagtahod pagyukbo kaninyo nga tanan. Og atong pasalamatan ang mga naghatag og kinabuhi niini, no, ang nagabagas sa bayronon, no, sanglit usama ni ka binayran nga tulumanon, no. Atong pasalamat sa Kasiga Turgo Old Pilsin og siguro naiwa na ko mahibawi, no, nga may tabang. So alang kininyo, no, atong pagpasalamat kininyo nga tanan. O karon, no, dili ninyo madungog si Attorney Abbas kay napod siya kaakuhan nga inline gihapon sa Bible Apostolate. Din ang iyang presensya gikinahanglan og kini tuguti usab sa gihapon kining ubos ninyong alagad, no, si Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, mao usay makiguban kininyo karon, no, mga tinahod nga tigpaminaw og mga viewers kay ato maning i-upload sa YouTube. Okay, now okay, si manasamta na pod. Okay, naghinauta, no, nining bulan na pod sa atong si Manasanta nga atong sugdan karong as Wednesday sa Miyerkules dili nato kalimtan ang pagpabadles, no, alan nato mga Katoliko. O garon atong dalit kaninyo kining topiko mahitungod sa divinity of Christ, pagkadiyos sa atong Ginoong Jesucristo. Nganong ato ning hisgutan kining pagkadiyos sa atong Ginoong Jesucristo kay naman po tay mga igsuon nga musupak sa pagtulunan nga si Kristo usa ka Dios nga nagpakatao, no, to name unsa kaayong grupuha ang misupak ana ang atong mga igsuon nga Iglesia ni Kristo nga gisugdan ni Felix Manalo ni atong 1914. Supak sila ni anang pagtuo nga Dios ang atong Ginoong Jesucristo. Ug ang ato pong mga igsoong Muslim, no, supak po sila ni ana, no. Pero dili ta maghisgot sa pagsupak sa atong mga igsoong Muslim kay dili man po na sila wala man po na sila motuo sa atong Biblia. So diri ta mo focus sa pagsupak nga giluwatan o gitugpo sa atong mga igsoong Iglesia ni Kristo kay parehas man ta nga nagamit og Biblia. Siguro matingala mo nga Biblia ra may gigamit, pareha ra man ta gigamit Biblia. Pero nganong dili man nagsama ang atong pagtudlo mahitungod ni Kristo. Kailangan lang po moingon ta nga ang Dios nato
Dios sa panagbahin-bahin. Dios sa pagtudlo og mga nagsinumpakiay. Dili po ta kaingon ana. Siguro inani lang. Kung naay husto nga pagtulunan na po'y dili. So atong sayron ang unsay husto nga pagtudlo, unsa po'y dili. Unya sa ato ra bang panahon, naara ba gyoy nagtuo nga mao na insakto. Mao bitaw nga ang atong mga igsong Iglesia ni Cristo ni daghan pod sila kay mao man ilang pagtuo nga sila mao'y correct nya kitang mga Katoliko mao'y sayop. Di ba? Hinon kining pagtulun-ana daghan pod ang ni uyo nato ani. No? Nga dili pod Katoliko sama sa born again, tuo ra man sila nga Dios si Kristo. Ang kanang mga nagkadaiyang born again, mga Protestante, bisan gani ang Sabadista, tuo ra nga Dios si Kristo, gani naapoy Church of Christ o Iglesia ni Kristo nga nagtuo nga Dios si Kristo. Naman gani na sila tulumanon aning istasyon na pod. Nga ako pong higala ang speaker, no? Ang course maong program. So, mauna no nga dili po noon ta mga Katoliko ang gabinugtong anang pagtulunana kay naaraman po may uyo na to nga mga dili Katoliko. Pero naaman gyud dili mo uyon, naaman gyud mosupak mo na nga ato ning hisgutan. Okay, ngano man gyud nga ato gyung barugan nga si Kristo Dios. Pero atong klarohon ninyo, dili lang kay Dios pod. Sorry. Ang pagtulon ng Katoliko, kanang gitawag na to Orthodox teaching. Moingon kay tag Orthodox teaching, dili tong Orthodox nga grupo nga nahimulag sa Roman Catholic Church, kanang Eastern Orthodox. Dili na mo'y buot ipasabot. Kung maghisgot gali tag Orthodox, buot pasabot kanang mga pagtulunan nga mo'y insakto, meaning pagtulunan nga mo gyud na standard. Wala yun na. Nga dili na unta nato supakon kay mo man gyud na standard nga pagtuo nato sa Kristyanismo. Mo na kanang gitawag Orthodox teaching. Sa ato yung Orthodox teaching o kanang pagtulunan gyud nga daghan gyud gani miuyon ani pero naapoy misupak, ang pagtuo gyud nato aning na gitudlo sa Biblia nga si Kristo Dios gyud siya nga nagpakatao. Atong klarohon na, si Kristo Dios nga nagpakatao. Mao nang naduha ang iyang nature. Matuod nga Dios, matuod pod nga tao. Mao na ang atong pagtulunan. Now, asa man nato ni gibase no sa Biblia. Unsa may mga bersikulo sa Biblia nga mupamatuod ani, both explicit o implicit. Moingon kay tag explicit gipasabot lang, dili kay litra por litra. Kung moingon po tag implicit, ang implicit day mo gipasabot. Kung moingon tag implicit gipasabot lang, dili gyud litra por litra nga mabasa. Pero kung moingon tag explicit, litra por litra gyud nga mabasa. So sa Biblia na ay litra por litra gyud nga mabasa nga si Kristo Dios. Na apoy gipasabot lang. O unsa ng mga bersikulo ato ng sayron karon. O ginaot nga nining usa ka oras, okay, atong mataltag ni pag-ayo uban na sa paghatag og tubag sa mga objection ani nga pagtulunan. Kay kinahanglan man pud atong tubagon ng objection. Kay kung dili ta katubag sa objection o pagsupak, so naagi magtuo nga husto ang atong mga igsoong Iglesia ni Kristo. By the way, dili lang diay kay Iglesia ni Kristo ang misupak. Ang atong mga igsoong saksi ni Jehova pod nga gagamit gihapon Biblia. Hinoon sa saksi ni Jehova, murag dili gyud sila ingon nga totally nga dili motuo nga Dios si Kristo. Ang ila lang kung tawgon man gani kuno Dios si Kristo, dili kanang Dios Almighty. Murag ingon na niyon lang nato pagsabot ba sumala sa ilang pagtulunan nga si Kristo Dios gamay o dili gyud at kanabang Dios nga pareha sa amahan. So murabag mulutaw nga mo daghan ang Dios, di ba? Kay lahi tong pagka Dios ni Kristo, lahi pod ang pagka Dios sa amahan.
Murag maingon ana ba mahitabo, murag mudaghan ang Dios. Pero sa atong pagtulunan sa Katoliko, dili mudaghan ang Dios kay ang more than one diha ang person raman, ang persona raman mo'y sobra sa usa. Kay sa atong pagtuong Katoliko, Orthodox teaching na to, ang usa ka Dios gitibuok lang sa tulo ka persona nga managlahi. Tulo ka persona sa usara ka kinaiya sa pagka-Dios. Mao na 1 in 3 kanang gitawag na tog Trinity. So mao na itong pagtuo. Nagaron, asa man nato gibase ning pagtulon ana, kay ang uban moingon man nga dili kuno biblical na, og ngano man pong gitawag nato na siya Trinity, kanang Dios na ba kuno'y mabasa sa Biblia pulong Trinity. Now atong iuna na, no, kanang pulong Trinity, ako naman ni naisgutan po si Miyagi, pero atong usbon kay mo kayo po ni aning topiko nga atong hisgutan ang divinity, ang pagka-Dios. Now, sa Biblia dili gyud ta kabasa og pulong Trinity. We cannot read any verse nga ang Dios Trinidad. Wala gyud magtudlo ang Katoliko nga mabasa ng pulong Trinity. Pero ang gipasabot ana naa sa Biblia. Unsa man ay buot ipasabot anang Holy Trinity nga gitudlo sa simbahan. Ang Holy Trinity nga gitudlo sa simbahan mao kanang pagka-usa ka Dios pero tulo ang persona. Muna gihinganlag Trinity. By the way, natoy nag-ingon nga imbento raman ang pagtulunan sa Trinity, kay ang unang nigamit ana nakita sa history kanang pulo nga si Tertullian man, no, kung masayop og hinumdum. Si Tertullian ba to, o kung di man gani mao, correct me if I'm wrong. Imbento ra kunog tao ng pagtulunan sa Trinity, kay kanang pulo nga tao ra nga parehas nato ang unang ni imbento ana. Okay, now ang atong tubag ana nga mahimong giimbento ang pulong, pero ang gihinganlan wala giimbento og tao. Paras ra gud aning kining atong yuta, kini bang atong gipuy-an, kining yuta nga gitindugan nato, butangan natog balay. Ang yuta nato naa na kay ang Dios may gabuhat niining atong yuta, kining mga butangan niya sa kalibutan, pero awahira nato hinganli. Pero sa ning lugar sa Pilipinas, dili ta kaingon nga nitungha ning lugar nato sa Pilipinas sa dihang gihinganlan ni og Pilipinas. Wala pa ni hinganlig Pilipinas na ning lugar. Klarohan itaan mao po na kanang pulong Trinity. Now, aminado ta, uyon ta, dili ta mosupak nga giimbento ng pulo nga og tao. Pero ang gihinganlan ana wala na giimbento og tao. Ngano man, kay kanang Holy Trinity ang buti pasabot ana, usa ka Dios sa tulo ka persona. Wala na giimbento sa Katoliko, wala na giimbento og tao, kay kanang usa ka Dios sa tulo ka persona daan na gipasabot na diri sa Biblia. O unsa man ang mga bersikulo now kung wa ta kahibalo ato nang sayron. So klaruhan na ita, no, nga ang pulong Trinity dili mabasa sa Biblia, pero ang gihinganlan naa sa Biblia. O unsa nang unsa kay ng mga bersikulo okay, paminaw ani nga to nga tulumonon. By the way, sa di pa ko mo hisgot yun ang mga bersikulo, muhatag sa kuninyo laing example nga nigamit ta og termino nga awahira gigamit nato, pero ang gipasabot naa sa Biblia o gituhuan pod gani sa mga igsuon nato nga musupak anang Trinity tungod kay dili mabasa ang litra, nga sila po di ay naapod ay sila gituhuan nga dili mabasa ang litra, pero ang gipasabot na sa Biblia. Unsa man ang example ana? Sorry. Unsa man ang example ana? Kinahanglan ako ni ihatag ninyo nga argument, no, to prove ninyo nga dili gyud sayop ang atong premise, ang atong gibarugan nga pwede ra ta mo gamit og termino nga bisan awahira giimbento, awahira gigamit, pero kay ang gipasabot naa man sa Biblia mo nang nituo ta.
Og muhatag ko ninyong example nga, bisan gani kanang mo-argue, kanang musupak nga tungod kay dili mabasa ang litra, pero ang gipasabot na sa Biblia, bisan sila nga nisupak ana, na ay ihatag na ko ninyong example nga, ila pong gituhuan ang paggamit sa maong litra bisan wala sa Biblia. Unsa man example? Di ba? Nakahinumdum ko ang Saksi ni Jehova o Iglesia ni Cristo na sila mga membro nga muingon nato nga dili man na mabasa ng Trinity sa Biblia, so dili na katuhuan. Karon atong sulayan kuno kung tanan bagyod nga ilang gituhuan mabasa ang litra sulod sa Biblia. Kay ako naagyo ko'y nabantayan nga naapod sila gituhuan nga dili mabasa ang litra pero ang gipasabot na sa Biblia. Unsa man? Kanang monotheism. Bisan gani kanang polytheism, no? Unsa man ang polytheism? Kanang polytheism, pagtuo nga daghan ang Dios. Ang polytheism, pagtuo na nga daghan ang Dios. Naman na sa Biblia, kay na may mga tao sa una, labi na itong mga pagano nga nagtuo nga daghan ang Dios. Di ba? Na sa Biblia nga, dunay mga tao nga mga pagano nga nagtuo og daghang Dios. Tinuod na sa Biblia, pero dili mabasa ang pulong polytheism. Di ba? So mao na nga sila pod nituo pod sila kanang misupag gani anang paggamit og pulong Trinity kay wala sa Biblia, bisan sila naapod sila gituhuan nga ang litra dili mabasa sa Biblia pero nituo sila tungod kay naaman gipasabot sa Biblia. So parehas ani polytheism. Tinuod man gyud ang polytheism kay naaman gyud mga tao nga nagtuo nga daghan ang Dios. Katong mga pagan katong gipangsaway diri sa Biblia kay dili mao ang ilang pagtuo. Kay nagtuo sila daghan ng Dios, mga ribulto pa gyud ilang himuong Dios. Di ba? So naa sa Biblia nga dunay mga tao nga nagtuo nga daghan ng Dios pero dili mabasa kanang pulong nga atong gigamit pagtawag anak nga klases pagtuo kanang polytheism. Kay di man gyud na mabasa sulod sa Biblia ng pulong polytheism. Dahil lain pa, kanang monotheism. Ang pulong monotheism di ta kabasa sulod sa Biblia. Kay Greek English na. Gikan na sa duha ka pulong nga giusa. Monotheism. Ang mga pulong ana sa Griego nga gikuhaan nga giusa kanang mono sa Griego, mono means only or one. Only. Dayon kanang theos, Greek na siya nga word sa atong tukbang sa in English nga God. Sa Hebrew, Elohim. So, bot pasabot, anang monotheism, pagtuo o a belief nga usara ang Dios, belief of one God. Kanang pagtuo nga usaray Dios, mao na gitawag og monotheism. Monotheism. Siguro mabasa ang pulong mono, kanang usara ka pulong mono na sa Greek, mabasa po ng pulong theos, pero lain-lain na nga pulong. Theos means God, mono means only. Lahi-lahi na nga pulong sa mabasa sa Biblia, dili na giusa, pero giusa na to na. Kanang pagtuo nga usaray Dios, giusa na to kapulong. Monotheism. Dili mabasa ang pulong monotheism kay giimbento ra nagtao, pero ang gipasabot na sa Biblia. Kay naa man gyud sa Biblia ng pagtuo nga usaray Dios. So nakuha ninyo. So mao na mga igsoon, so kanang moingon gani nga giimbento ng pulong Trinity, tinuod. Pero ang gipasabot ana wala giimbento og tao. Di ba? Kay wala pa na hinganlig Trinity, naa naman yun ang pagtuos Biblia nga kung atong sabton usara ang Dios pero tulo ang persona. Di ba? So mauna, kana ganing pulong God, imbento ra man nagtao. Kay in English man na. Di ba? Di ba? Kanang mga nisupak gani, kanang ilang Biblia, ang termino nga translation gigamit kung English God. Pero dili biya na God sa Hebrew katong mga unang pulong. Kining gisulat sa Biblia. Sa Hebrew, Elohim. Sa Griego, Theos. So dili God. Kanang pulong God in English, giimbento ra nagtao kanang pulonga, kanang pulong God. Mao nay tukbang nato nga pulong imbento na sa tao ha, kay kanang in English imbento man nagtao. Kanang pulong God mao nay atong
gamit nga pulong sa tukbang anang sa Hebro Elohim og sa Griego Theos. So mao na. So dita kung dili ta paggamito nila, may sila ay mo gamit anang mga pulong nga imbento rag tao na wa agay nakatuman kung insakto na. Kay bisan ka ng mga nisupak anang mga litra nga di mabasa sa Biblia, bisan sila pagkadaghang gigamit nilang imbento sa tao. Kini ding radio, imbento ra man tao. Nya dautan day mo gamit ang radyo kay imbento nag tao. Depende. Oh, kanang internet, imbento ra man tao. Oh, nya anong gamit man ta? Kay dili tanang imbento og tao dautan og supak sa ebanghelyo ni Kristo. So kanapod kanang mo gamit og pulong Trinity na bagay mabasa sa Biblia nga supak ang Dios ana. Pero atong i-qualify ha kay sa akong nahibaw-an ang mga pagano ni gamit pud anang pulonga kanang pulong Trinity. Pero ang ilang Trinity dili itong Father, Son, Holy Spirit. Mga Diyos ilang Trinity. Nakalimot lang ko kinsa kay itong pasabot nila anang Trinity. Oh, gani moingon ang uban nga ay mugtuan ng Trinity kay gikopya na as pagano kay naapoy pagtulon anang pagano nga Trinity. Sa may tubag na to ana. Sorry. Mga igsoon, mo gamit ag logic. Dili tungod kay gigamit sa pagano, kita mga Kristiyano dili na lang pwede mo gamit sa lahi pod nga gipasabot. Maghimo tag example parang ma-justify yun na to, no? O convincing nga makatuog yun mo nga logical, no? Na ay mga butang gigamit sa pagano nga parihong gigamit po nato mga Kristiyano pero dili daotan ang atong paggamit. Ang mga pagano lang mo'y nasayop. Unsa pananglit? Kanang tubig. Ang mga pagano sa ilang ritual mo gamit silang tubig. Di ba? Oh. Kita pong mga Kristiyano mo gamit pong tubig. Diya sa bunyag. Di ba? Mo gamit mo ng tubig. Unya, mo inom po ta. Ang mga pagano mo inom po. So karon, kung atong kuyugan tong argumento nila nga tungod kay gigamit na sa pagano, dili na lang ta makagamit mga Kristiyano, so walay nakatuma nato di ay. Ano man? Kaya ang tubig, igamit sa mga pagano sa ilang ritual. Gigamit po na nato mga Kristiyano sa atong bunyag o bautismo. Unya, gigamit po na nato kay mainom man ng tubig, kinahanglan man natong lawas og tubig. Di ba? So, wrong nga pagtuo, no? Kana nga panguna-una dili na angay tuhuan nga tungod kay gigamit sa pagano, kita mga Kristiyano di na lang gagamit, depende na og asa nato gigamit. Kay parehas ra na sa kwarta. Ang kwarta dili daotan gamiton kung gamiton sa insakto, pero dili mayo ang kwarta kung gamiton sa dili mao. Inguna na pod kanang pulong Trinity, inguna na pod. Nganong ang Trinity sa mga pagano dili to angay tuhuan kay Dios man tong ilang Trinity. Nimrod unsa patong nalimot lang gyud ko atong Trinity sa mga pagano. Nagkabasa gali ko ato sa pamphlet sa mga saksi niyo ba? Na moingon sila nga ala kanang Trinity doctrine sa mga Katoliko gikopyan as pagano kay ang mga pagano naay Trinity tinuod na. Pero ang Trinity sa mga pagano dili ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo ning gituoan nato sa Kristyanismo. Gani makaingon ta nga pasayloon lang na ato mga igsong saksi niyo ba kung akusahan nila nga kanang atong Trinity sa Katoliko pinagano kuno na. Ngano man, nganong angay gyud sila pasayloon sa Ginoo kay laliman ka ang atong pagtuo sa Amahan, Anak, Espiritu Santo nga usa ka Dios, ilan ang gitawag og pagano na nga pagtulunan? Tungod kay gigamitan natong pulong Trinity? Di ba? Kung but na hunaon blasphemia na. Kung muingon sila nga kanang Holy Trinity na to sa Katoliko, kung muingon sila pagano na nga pagtulunan, di sama ra nga ilang gibugal-bugalan ang tinuod nga Dios. Di ba? Nganong tawgon man nila pinagano ang Holy Trinity, nga ang atong Holy Trinity, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Nga kana mo manggani na litukon kung magbunyag o magbautismo. Si Kristo pagyud gaingon na nasa
Mateo 28:19 katong giningon si Kristo, kung magbunyag kamo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mao na Trinity natong mga Katolikong Kristiyano nga giawat ra po na sa mga born again, kay naman po yung mga born again nga natuoan ng Holy Trinity. Bisag dili mabasa ng pulong Trinity. Di ba? Kay gigamit ra man ang termino na to. So mao na, kung moingon sila pinaganon ng atong pagtulunan sa Trinity na sayop gyud sila ngano man. Nganong mapagano man ang pagtuo nato sa usa ka Dios sa tulo ka persona nga naa man sa Biblia? Ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Now, mao ni ang kuha na to, kana bang formula. Dili daotan ang paggamit sa pulong Trinity kung kini gamiton sa angay gamito na to. Pero kung gamiton na to ng pulunga sa pagsimba og Diyos-Diyosan, parehas mga pagano, dili na maayo. So atong gidawat nga ang Trinity sa mga pagano, dili to ang ngayan tuhuan kay dili man to tinuod nga Dios tong ilang Trinity. Pero natong mga Kristohanong Katoliko kanang atong Trinity tinuod na ngano man kay gitudlo na sa Biblia. Nga ngatong Dios usara pero gipasabot nga tulo ang persona. Asa man na masabot nga ang Dios usara tuod pero tulo ang persona. Sugdan na nato. I hope nga makarga ni, no? 30 minutos na rin bang nabilin, no? Naunahon na to ang Henesis 1:26. Sa Henesis 1:26, sa paglalang sa Diyos sa kalibutan, dayon sa paglalang po niya sa tao, doon na siya napamulong nga ingon ini. Ingon siya nga, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Mo ni mga pulong sa Diyos. Henesis 1:26, mo ni gingon sa Diyos, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Usa may punto na to diha. Anong gigamit nato nga bersikulo to prove nga ang usa ka Dios tulo ang persona? Now, magamit nato na tungod sa pulong nato. Pagbuhat sa Dios sa tao, ingon siya, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sa tupan na siya kauban nga parihas niya creator. So, masabot implied nga ang iyang kauban Dios pod kay creator man. Nahinumdum ko sa kana bang pagsupak sa Iglesia ni Cristo ana, moingon sila nga kanang kauban sa Dios sa paglalang niya sa tao dili na parehas niya Dios, kay ang gipasabot kuno ana mga anghel ang iyang kauban dili na mao. Kung naan naman ang mga anghel atong higayuna pero dili ang mga anghel kauban sa Dios sa paglalang, ano man ang mga anghel binuhat dili creator. So mao na ang atong tubag. Sayop ang interpretation sa mga Iglesia ni Cristo natong mga igsoon kung moingon sila nga ang kauban sa Dios sa paglalang mga anghel. Ngano man kay ang mga anghel dili creator. Binuhat lang ang mga anghel. Sama nato binuhat. Samtang ang gipasabot sa Dios nga iyang kauban sa paglalang sa kalibutan, paglalang sa tao, parehas niya creator. Di ba? Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sa to parehas niya nga creator. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sa to pa ang iyang gipasabot nga kauban, parehas niyang Dios. Pero dili nato sabton nga daghan ang Dios ha. Ang persona ra mo'y daghan diya, tulo. More than one. Na karon unsaon man nato pag sigurado nga tulo gyud ang persona, kay kung Henesis 1:26 lang di matakaingon nga tulo, kay igo ra man giingon diya sa Ginoo nga buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. So igo ra siya gapasabot diha nga dili lang kay usa ang persona sa usa ka Dios. Kay ni gamit man siya pulong nato, more than one man, dili man singular. Gipasabot man niya ang plurality of persons kay nato man. Nakaron, giunsa na to pagsiguro natong mga Katoliko nga tulo na ka persona. Dagan din tas New Testament sa Ebanghelyo gyud. Nga giaso ni San Juan kay giklaro ni Juan diha o kinsa kay kauban sa Dios Amahan. Anang more than one person sa usa ka Dios. So na diya sa Juan 1:1.
Sorry. Sa Juan 1:1 giingon diha, sa sinugdan diha na ang pulong uban sa Dios, but pasabot uban sa Dios Amahan. Og Dios usab ang pulong. Tama niya? So, duha na ka person ang gipasabot diha. Sa sinugdan kuno, diha na ang pulong kauban sa Dios Amahan. So, duha na ka person. Pulong o kining Dios Amahan. Duha na ka person. Ang pangutana, kinsa man ang pulong nga matod pa Dios pod. Basara ko ninyo Juan 1:1, Juan kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod sa 2. Giingon diha, sa sinugdan diha na ang pulong og kauban sa Dios Amahan. Og ang pulong Dios. So, duha ka person ang gisgutan. Ang pulong og kining Dios nga wa nila ang gipasabot Amahan. Ang pangutana, kinsa man ang pulong nga Dios pod? B. Na sa bersikulo 14. Sa bersikulo 14 sa Juan kapitulo 1 giingon, og ang pulong nahimong tao o nagpakatao. So kinsa maning pulong nga Dios nga nagpakatao? Kinsa man na ang atong manunubos, si Jesus Christ. Si Jesus Christ. So giklaro na diha sa Juan 1:1 nga kanadeng usa ka Dios, pulong nga mao si Kristo og Dios Amahan. Uy, duha ra man lagi biritas nganong ingon magkagtulo. Awa pa ta mahuman. Kay ang Biblia dili ra man Genesis 1:26 og Juan 1:1 na may laing mga bersikulo. Asa man nato mabasa, masabot nga tulog yun na ka persona. Lain na pong bersikulo atong kutloon nga mupamatuod ninyo nga tulog yun na ang persona. Asang bersikulo ha mabasa na? Katong akong giingon ganina, gipasabot ni Kristo nga tulog yun ang persona sa usa ka Dios. Nga naman, kadtong nag-ingon siya nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, iwali ang maing balita og bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Diha gipasabot ni Kristo nganong moingon ta nga tulo na ka persona sa usa ka Dios. Ngano man, kay kung magbunyag kuno o magbautismo, litukon yun ang ngalan sa Dios. Sa ito pa, hisgutan yun ang ngalan sa Dios kung magbautismo. Kay kung magbautismo guta, paglimpyo mo na sa kasalanan, ang Dios na may magkalimpyo sa itong kasalanan. Di ba? Ang Diyos rin makaluwas na to. Ang Diyos rin makalimpyo sa itong mga kasalanan. Mo na nga litukon yun ang ngalan sa Diyos. Muna na ingon si Kristo, pamunyag kamo o magbautismo kamo sa ngalan, pero wala mo nakabantay mga igsoon nga nung singular ang gigamit, name. Anong wala man maingon si Kristo diha? Magbunyag kamo sa mga ngalan. Anong wala man maingon si Kristo? Anong wala man maingon si Kristo diha nga? Magbunyag kamo sa mga ngalan. Nganong ang iyang gigamit nga pulong singular man? Magbunyag kamo sa ngalan. Nganong singular ang iyang gigamit? Nganong dili plural? Nganong wa siya moingog mga ngalan? Simple lang tubag. Singular ang gigamit ni Kristo tungod kay usa ra may Dios. Di ba? Usa ra may Dios. Munang niingon siya nga, magbunyag kamo sa ngalan nganong singular tungod kay usa ra Dios. Pero kung ilahos na tuog basa, tuluman ka persona ang gisgutan. Di ba? Magbunyag kamo sa ngalan sa tupawan, Amahan, unang persona, Anak, ikaduhang persona, Espiritu Santo, ikatulo ka persona. Sumao na ang 1 in 3 sa Biblia. Sa tupa, kana ding 1 in 3, dili day kapimoy nagunana. Mismo ang Diyos, 1 in 3. Asa mabasa? Gipasabot, Mateo 28:19. Mateo 28:19. Unsay giingon sa Ginoo? Pamunyag kamo o pagbautismo kamo sa ngalan nganong singular, akong usbon, gibalik-balik na yan ako parang di malimtan. Singular ang gigamit ni Kristo tungod kay usara ang Dios. Pero kanang usa ka Dios, unsay gipasabot ni Kristo anang usa ka Dios?
Amahan, Anak o Espiritu Santo. Usbon ako ang bersikulo. Mateo 28:19. Muna, 1 in 3. Muna gitawag na tog the Holy Trinity. 1 in 3. Therefore, akong balikon, dili kapi mo'y gaunaan ng 1 in 3 o Trinity. Ang Diyos mismo, Trinity. Pero wala na gigamit sa Biblia ng pulong Trinity. Awahira na gigamit na to, ha? Awahir. Pero sa nagudan ng title nga Pope o Santo Papa, awahira na gigamit na to. Pero dili nabot pasabot sa dihang giimbento ng termino, ha, mao pay pagkatunghaan ng pagtulon-ana. Kay parehas na sa atong nasod nga Pilipinas, dili sabton nga ayha pa ni tungha ning Pilipinas kining lugar sa dihang gihinganlan og Pilipinas, di na mao. Naa na ning lugar awahi lang hinganlig Pilipinas. Mao po na kanapong titulo nga Santo Papa, kanapong termino nga Trinity awahira na. Pero kanang gihinganlan na ng mga pulunga naa na. Existido na. Kuha ninyong punto, mga igsoon. Kanang bata bitaw, nauna man ang pagkataos bata, awahi ang ngalan. Di ba? Di magkakaingon nga ang ngalan sa bata may nagkapatungas bata. Di ba? Kapila yung ko kainkwentro anang maingon sila nga, hala ka ng pagtulunan nga ang leader Santo Papa, Pope, awahi raman na, ito raman na sa ika-unom nga siglo. Awahi ang termino. Awahi na inbinto ang termino. Paras anang English, awahi na inbinto. Ana, awahi na imbinto ang titulo nga Pope o Santo Papa, pero kana gihinganlan na sa katungdanan nga kanang gihisgutan sa Biblia. Unsa man day ng Pope, unsa man day ng Santo Papa? Office o katungdanan ni Pedro, katubang holder of the keys. Kinsa may holder of the keys sa kingdom ni Jesus Christ? Si Pedro, di ba? Mateo 16:19, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingarian sa langit, ang imong idili diri syuta, idili sa langit. Prime Minister mo na, Vicar of Jesus Christ na si Pedro. Kanang katungdanan ni Pedro mo ni gitawag na tog Santo Papa, Holy Father, Pope. Kaya nga naman, Prime Minister na, second in command to the King. Kaya na sa Juan 21:15-17, katong taliabot na nga mukayab si Kristo sa langit, si Pedro mo ipasabot ni Kristo nga mahimong universal pastor. Katong giingnan niya si Pedro, Pedro, kay musakar naman ko sa langit, dumalaha ang akong mga karnero. Pagkapastor na ni Jesus Christ, mo na nga ang Katoliko sakto siyang pag-ingon nga ang gipili ni Kristo nga mahimong universal pastor sa dihang tuan na siya sa langit si Pedro. Kaya na mag-leader nga makita diri syuta ato bitaw ang gobyerno na ay presidente. Ay mga leader sa simbahan na po'y leader. Pero ang gipili, gipasabot ni Kristo si Pedro. O nasakto ang Katoliko nga si Pedro may unang universal pastor. O kana ang katungdanan mo ay puli-pulihan niya kay Katoliko na may gasunod ana. Di ba? Kanang naay Pope, kanang successor ni Peter. Wa may laing listahan, list of popes naman. Hinoon daghang objection na pero gihinahina naman nagtubag na to, no? Natay mga tubagan na. So balik ta aning Dios. Kaya pit na, no? Oras. So atong naklaruha nga ang Dios di ay tulo ang persona. Amahan, Anak ug Espiritu. Asa gipasabot Mateo 28:19 sa dihang nag-ingon si Kristo, pamunyag kamo sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu. Klaro kay nang gipasabot ni Kristo diha nga Dios na kanang tulo ka persona, kay Dios na may makalimpyo, Dios na may makapasaylo og sala. Ang tao pwede siya mo pasaylo og sala sa ngalan sa Dios, di ba? So mao na nga gipasabot ni Kristo diha sa formula sa bunyag nga ang usa ka Dios tulo ang persona. Nakaron direta sa mga objection sa Iglesia ni Kristo. Muingon sila nga dili gyud Dios si Kristo. Ngano man? Kay ang Dios dili tao. Si Kristo na sa Juan 8:40 tao, so dili siya Dios. Unsa may tubag na tuana? Oseas 11:9 ilang gamiton. Ang Dios dili tao. Mao na ilang premise. Tinuod po na, ang Dios dili gyud tao.
Oseas 11:9. Mao na nga kung naay tao nga magpaka-Dios, dili na pwede kay ang Dios dili man tao. Ako nga tao ra gyud ko, dili ko pwede magpaka-Dios kay ang Dios dili man tao. Mao na ang Dios dili gyud tao, pero kung maghisgutan ni Kristo, Dios man siyang nagpakatao. Unsa may logic na to diha? Bisan atong gidawat ang pagtuo nga ang Dios dili tao, pero pwede na siya kung balihon. But pasabot, ang Dios nga dili tao, pwede nga ang Dios magpakatao. But pasabot nako ba nga, kita nga tao nga ordinaryo ra, binuhat sa Dios, dili tam pwede mahimong Dios, kay binuhat ra man ta. So ang tao dili pwede magpaka-Dios kay tao ra gyud ta. Pero kung balihon na, ang Dios ba nga dili tao pwede magpakatao? Mao ni pangutana diha. Ang Dios nga dili tao pwede ba magpakatao? Kay ninumdum ko, napag ito'y laing gigamit sila nga bersikulo ana kanang moingon sila nga ang Dios dili tao, si Kristo tao man, sa to pa dili Dios. Napod gigamit nila katong sa Ezekiel 28, katong nabay prinsipe sa Tiro nga tao ra nga pares nato apan nagpaka-Dios. Himuon na nilang example, mayon sila nga tanawa tong prinsipe sa Tiro, tao ra nagpaka-Dios. Yang gingon na dili na pwede. Tinuod kay si katong prinsipe sa Tiro tao ra man to, so dili siya pwede magpaka-Dios kay ang tao nga tao ra dili man gyud na mahimong Dios. Una nga ang tao nga parehas nato binuhat sa Dios, dili pwede magpaka-Dios. Pero kung balihon na, pwede ba nga ang Dios nga dili tao magpakatao? Kana diha ang isyu. So atong gidawat ha, katong teksto nga ilang gigamit, Oseas 11:9, nga tinuod nga ang Dios dili tao. Pero mangutana ta, pwede ba nga magpakatao ang Dios? Ang Dios nga dili tao, pwede ba siyang magpakatao? Pwede, kay gamhanan man siya, omnipotent. Lucas 1:37, walay dili mahimo sa Dios. So mauna nga ang argumentos Katoliko mao ni lisod kay ni balion mga igsuon. Atong giuyunan nga ang tao ra dili pwede mahimong Dios. So dili pwede nga ang tao ra magpaka-Dios. Pero ang Dios nga dili tao, tungod sa iyang kagamhanan, pwede siya magpakatao o mahimong tao. Ang pangutana, nahimo ba na? Nahimo. Asa man mabasa sa Biblia nga ang Dios nga dili tao nga nagpakatao gyud, mao nang naduha iyang nature. Katuna pong bersikulo nga atong gikutlo ganina, Juan kapitulo 1 bersikulo 1 og 2 og 14. Di ba? Di hisgutan diha, gingon diha nga sa sinugdan diha na ang pulong, kisa man ang pulong si Kristo. Labi na kung basahon ang Living Bible, diha na si Kristo pero wala pa nagpakatao. Oh. Diha na kuno ang pulong nga Dios kauban sa Amahan. Oh. Ang Dios nga pulong nga mao si Kristo nagpakatao. So naa di ay Dios nga nagpakatao. Naa di Dios nga nahimong tao. So mao na ang ebidensya. Juan 1:14. Naa ay Dios nga nagpakatao. Pero atong balikon ha, wala na to supaka ang ilang giingon nga ang Dios dili tao. Kay dili man gyud tao ang Dios. Di ba? Oh, pero pwede ang Dios nga dili tao, pwede siya magpakatao kay gamahanan man siya. Og nahitabo gyud na. Kay di man pud ta maluwas sa Dios kung dili siya magpakatao. Di ba? Ang kaluwasan di na tumaangkon kung ang Dios dili magpakatao. Unya ang ni voluntaryo gyud nga persona sa usa ka Dios, sa tulo ka persona ang may voluntaryo ang pulong. But pasabot si Kristo, siya ang Dios nga nagpakatao. So kay naaman niya ay Dios nga nagpakatao, nga mauna si Kristo, so si Kristo duha ang nature. Matuod nga Dios, matuod pod nga tao. Oh, di ba? Mauna mga igsoon nga wala masayop ang Katoliko, no? Kay naaman day na sa Biblia nga ang Dios nga dili tao, uy, nagpakatao man, mo nang naduha iyang nature. Diyos ug tao, pero atong i-qualify ni mga igsona. Kay narabay mo ingon nga ila na pong sumpayan na puglaing argumento ba? Oh, dili lagi Diyos si Kristo kay namatay.
Di ba? Nasa 1 Timoteo 1:17, ang Diyos dili mamatay, si Kristo Diyos man ka, nganong namatay man nga ang Diyos di man mamatay. Di ba? Ang mga Katoliko nga di kay balon sa pagtubag, madala gyud nila mamitong na dato ng Iglesia ni Cristo kay daghan po silang nadala ng ilang argumento, di ba? Pero tudluan mo na ako sa unsay tubag Katoliko ana para dili ta mauwat. Ingon ani, si Kristo namatay bisan siya Dios tungod kay duha iyang nature, Dios ug tao. Mao ni kay ang Dios nagpakatao man, ang ikaduhang persona si Kristo man na Diyos nga nagpakatao sa to pa na siya duha ka kinaiya. Unsa man kanang kinaiya sa pagka-Diyos nga dili mamatay o kanang kinaiya nga mamatay kanang pagkatao. Sumot pasabot ang Diyos nga si Kristo matuod nga Diyos, matuod nga tao, kay matuod man siya nga tao sa to pa duna siya kinaiya nga mamatay ang iyang pagkatao. Mo na giingon nga ang Diyos nga si Kristo namatay diha sa iyang pagkatao, dili sa iyang pagka-Diyos, kay ang pagka-Diyos dili man mamatay. Nakuha niyo yung punto mga igsoon? Simple ra ka na tubagon. Tinuod nga ang Diyos dili mamatay, kay wa man gyud ta maingon nga si ang Amahan namatay, ang Espiritu Santo namatay pod. Wa man gyud nga matay tong Diyos Amahan o Diyos Espiritu Santo, kay wa man to nagpakatao, di ba? Mo na nga sayop ng muingon sila ba nga, ala sa ato pa di ay kana di inyong Diyos namatay. Wala oy, kayo man namatay ang Amahan, wa pod namatay ang Espiritu Santo. Okay, ang ipasabot na to ang Diyos namatay, ang ikaduhang persona ra. Kay na may Diyos nga nagpakatao nga nanay kinaiya nga mamatay. Mao na si Kristo. Si Kristo ang Diyos nga namatay diha sa iyang pagkatao. Pero katong nabanhaw na siya, wala na to namatay. Oh, so atong klarohon ha, kanang pag-ingon nga ang Diyos namatay, way labot ang Amahan ana. Kay wa man to nagpakatao, wa man to'y kinaiya nga mamatay. Way labot ang Espiritu Santo ana, kay ang Espiritu Santo wa man pud nagpakatao. So way kinaiya nga mamatay ang Espiritu Santo. Kanang giingon nato nga ang Diyos namatay, referring sa second person nga si Kristo. Kay si Kristo dual nature, pagka-Diyos ug pagkatao. Si Kristo kay nagpakatao man, Diyos man nga nagpakatao, duna na siya kinaiya nga mamatay ang iyang pagkatao. Pero wala gitudlo sa Katoliko nga ang iyang pagka-Diyos namatay. Pero nganong i-attribute man nato sa divine person, nganong moingon man ta nga ang Diyos namatay diha sa iyang pagkatao? Tungod kay ang person ni Jesus Christ divine Diyos. Diyos man siyang nagpakatao. So ma-attribute nato sa divine person, dili sa human person, kay walay human person si Jesus Christ. Timana na to na, kay usara ang person ni Jesus Christ, divine God. Kay kung moingon ka nga lahi tong person ni Kristo sa pagkatao, lahi po iyang person sa pagka-Diyos, mutumaw nga heretical na dayon. Diba? Dili na orthodox. Kung maghisgot tag Jesus Christ, usara ang persona divine, dili duha. Kay kung moingon mo duha ang persona ni Jesus Christ, lahi tong iyang persona sa pagkatao, lahi pud iyang persona sa pagka-Dios, na mahiritiko na tana. Ang person ni Jesus Christ usara divine Dios, pero Dios man siyang nagpakatao na siya kinaiyang mamatay. So naaya na Dios nga namatay ang ikaduhang persona, kay nagpakatao man. Pero wala mamatay ang iyang pagka-Diyos. Kaya dili mamatay ang pagka-Diyos. Mo ni ang klarong pagtulunan sa Katoliko. Ang Diyos nga si Kristo, ako yung iklaro ha, ang Diyos nga si Kristo, kay kung mayon galikog, ang Diyos namatay, basig apilo ninyo tong Amahan o Espiritu Santo ba, nga wa man to namatay, wa man to nagpakatao. Pag ingon na to nga ang Diyos namatay, referring ra sa second person nga si Jesus Christ. Ang Diyos nga si Kristo namatay diha sa iyang pagkatao, dili sa iyang pagka-Diyos. Kuha ninyo? Dili man ka sa iyang pagka-Diyos siya namatay biritas, pero nganong i-attribute naman nato sa iyang pagka-Diyos, sa iyang divine person, tungod kay usara ang person ni Jesus Christ, divine. Di ba? Kay kung dili na to i-attribute sa divine person, sumulutaw nga naa day siya persona nga tao, lahi po diyang persona nga tao, lahi po diyang persona nga Diyos, na mahiretical teaching naman na. Di ba? So dapat usara gyud ang person ni Jesus Christ, kay usara man gyud divine
Diyos nga nagpagkatao mo ng nanay kinaiya nga mamatay ang pagkatao. Ang Diyos namatay diya sang pagkatao pero dili sa iyang pagka-Diyos. So nakuha ninyong punto mga igsoon. So mao na ang tubag. Dili na makapasar ng ilang interpretation nga tungod kay namatay si Jesus Christ, dili na siya Diyos, dili na. Kay wala man nato gipasabot diha nga ang iyang kinaiyas pagka-Diyos mo'y namatay. Diba? Namatay ang Diyos nga si Kristo diha lang sa iyang pagkatao. Pero sa diyang nabanhaw, di na po ito mamatay. Kay glorified naman. Diba? So mao na, no? Pag ingon na to nga ang Diyos namatay, ayaw iapil ang Amahan o Espiritu Santo kay wala to nagpakatao. Wa to'y kinaiya nga mamatay. Ang namatay diha nga persona, ang ikaduhang persona ra, si Jesus Christ, kay Diyos man siyang nagpakatao na naman siya kinaiya nga mamatay, gibalik-balik ni guni para di malimtan, para masabtan guni niyo ba. Okay. Ang Diyos nga si Kristo ra maoy namatay diha sa iyang pagkatao. Wala sa iyang pagka-Diyos, kay dili mamatay ng kinaiyas pagka-Diyos. Pero ma-attribute nato sa iyang divine person, sa iyang pagka-Diyos, kay divine man ang persona ni Kristo. So, mga igsoon. So, dayon na pailaing objection na. Juan 17:1 ug 3. Moingon sila nga, si Kristo nag-ingon nga ang Amahan lamang bugtong matuod nga Dios. So kay si Kristo nag-ingon man diya sa Juan 17:1 hangtod sa 3, Amahan lamang mao ang bugtong matuod nga Dios, nagpasabot nga dili day siya Dios. Sayop na nga conclusion. Tungod lang kay si Kristo wala niya gipanghambog iyang pagka-Dios anang bersikuloha, sabton na nga dili siya Dios. Pag ingon ni Kristo nga ang Amahan ra matuod nga Dios diya sa Juan 17:1-3, nagpasabot pa na nga dili siya Dios, dili oy. Kaya wa siya mag-ingon nga dili Diyos siya. Kay kung atong sabto na nga tungod kay nag-ingon si Kristo nga ang Amahan lang ang matuod nga Diyos, sabto na nga dili siya Diyos, bisag wa siya mag-ingon, sabton po day nato nga si Kristo dili maayo. Kay naaman po siya nalitok nga nag-ingon siya nga ang Amahan lang maoy maayo. Ang Amahan lang ang mabuti. Sabton ba po nato na nga si Kristo dili mabuti? Kay ingon siya nga ang Amahan ra mabuti. No. Si Kristo gani na siya mga higayon nga mugamit siya mga humility words. Unsa man ang humility words? Kana mga pulong pagpaubos nga dili niya ipasigarbo iyang kaugalingon. Ang Amahan ra iyang ipasigarbo. Mo dili niya iapil iyang kaugalingon. Naamang guna sa Pilipos 2:6 hangtod sa 8 katong niingon diha nga bisan tuod Dios si Kristo pero wa siya maguna-huna. Daw iyang gibiyaan, bisan tuod Diyos siya, pero wa siya maguna-huna ana. Nagpaubos siya ingon nga tao. But pasabot ana. Tungod kay si Kristo nagpaubos, wala siya maghuna-huna sa iyang titulo nga Dios. Munang diya sa Juan 17:1 hangtod sa 3, ang Amahan ra mo iyang giingon nga matuod nga Dios. Wa niya giapil yang kaugalingon, pero wa na magpasabot nga dili siya Dios. Mga igsoon. Kay kung moingon ta nga dili pud matuod nga Diyos si Kristo, kay niingon siya nga ang Amahan ra may matuod nga Diyos, na mo kontradik na sa 1 Juan 5:20. Sa 1 Juan 5:20 si Juan na gyud apostol na gyud may nisulti. Basahan ninyo mga igsoon. 1 Juan 5:20 unsay giingon ni Juan diha? Giisgutan diha niya nga ang Amahan true God, matuod nga Diyos. Sa sumpay iya pong giingon nga si Jesus Christ matuod nga Diyos. Na tanawa lagi unsay mahitabo kung magpataka tag sabot anang Juan 17:1-3 nga pag-ingon ni Kristo nga ang Amahan ra bugtong matuod nga Dios, sabto na dayon nga dili matuod nga Dios nga si Kristo. Mo contradict na sa giasoy ni Apostol Juan. Kaysa 1 Juan 5:20 si John the Evangelist iyang yung gisgutan nga kanang duha truly God. Basahan ninyo 1 Juan 5:20. Ang Amahan kuno true God. Then gisgutan po si Jesus Christ ang anak, ingon po siya true God. Duha na katunay Dios, duha katunay nga Dios. Pero dili na duha ka Dios ha. Usa ka Dios pero tulo ang persona kung iapil ang Espiritu Santo. So mao na mga igsoon. Balikon ko. Kung mangutana mo naabay mabasa sa Biblia nga si Kristo tunay na Dios ug ang Amahan tunay na Dios, naa. 1 Juan 5:20. Kanang 1 Juan 5:20 ambot ug unsaon na nilaglubag.
ma-repute lang na nila kung ilang i-twist ang grammar ana. Pero bisag kung saan ninyo twist ana, di mo lampos. Kay kung inyong tuison ang grammar ng 1 Juan 5:20, samot na gyud mong kaluluoy gyud. Inyong lubago ng grammar ng 1 Juan 5:20. So balikon kus pag-ingon, although daghan pa kayong objection, pero 2 minutos na lang nahibilin dire sa akong orasan, 3-4 minutos. Okay, ako mo ingon. Ang Juan 17:1 ngadto sa 3, pag-ingon ni Kristo nga ang amahan lang matuod nga Dios, wa na magpasabot nga dili siya Dios. Wa lang niya hisguti ang iyang pagkamatuod nga Dios kay nagpaubos man siya. Ikaw gani magsulti, di nimo i-apil imong kaugalingon. Pas lagon nang moingon ko nga ang akong amigo ray gwapo. Nya ganting ba nga ako gwapo pod, pero wala na ako gipanghambog akong kagwapo. Ang ako rang amigo, ang akong amigo ray gwapo. Nya tanaw ninyo gwapo pud ko. Sabton ba nga dili ko gwapo tungod kay ang akong giingon ang ako rang amigo mo ay gwapo? No. Si Kristo kay man ang namulong, natural, self-serving man po nga, siya ra po'y magdahig-dahig, mag-exalt siyang kaugalingon. Munang dili niya i-exalt iyang kaugalingon. Wa siya mo ingon nga Diyos ko. Bisag Diyos siya. Kay ang amahan ramay iyang gipanghambog, iyang gi-exalt. Pero kung gusto kita nga mabasa na litra por litra nga si Kristo matuod nga Diyos, matuod nga tao, matuod nga Diyos, dagan din tag-apostol. Kay kanang apostol, lain naman nga person. Kung ang apostol na mo tudlo, itudlo tanan. Asa mabasa, 1 Juan 5:20. Si John the Evangelist na yun nag-ingon. Masay giingon ni John the Evangelist diya sa 1 Juan Kapitulo 5, versikulo 20, ang amahan ko no, true God. Si Kristo, true God pod. Na, true God man lagi ng duha ka person. Pero, dili na sabton nga duha ka Diyos. Asa gipasabot ni Kristo nga sa pagka-Diyos usara. Tulo lang sila sa persona pero sa pagka-Diyos usara, asan ay gipasabot ni Kristo? Juan 10:30. John chapter 10 verse 30. Kung wa ko malimot, naingon si Jesus Christ, I and my Father are one. I and my Father are one. Ang gipasabot ni Kristo diya, dili lang kay sa pagbantay sa panon na kay mingon ra ba sila nga sa pagbantay ra sa panon kuno usa si Kristo ang Amahan. No, wa siya magingon ana. Kung atong sabton sa pagka-Dios si Kristo usa sa Amahan. O giapil ang Espiritu Santo. Kay ang pagka-Dios usa ra man. Gipasabot man po na sa formulas bunyag katong ganina. Magbunyag in the name singular one, pero ang person Father, Son, Holy Spirit. 1 in 3. So mo na mga igsoon nga si Kristo matuod nga Dios kay Dios man gyud siya, matuod pod nga tao kay nagpakatao man. So I hope nga bisag katulang nga pipilara ka objection na kung naisgutaan, ma-satisfy na mo. Kung wala pa mo ma-satisfy, now padayon mo og tuon paminaw sa kanabang mga tubag Katoliko para masayod mo nga dili ni kining Katoliko kamagama ra mug na restaw nga watay kibasihan. So hangtod sa sunod higayon o sunod Sabado, kini ang inyong higala si Silbert sa Catholic Faith Defenders Bible Apostolate sa Diocese of Tipolog. Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.